Wag ko gamahay ni manuka ba kay kusog kayo mo yagyag ni. Wag ko ga kuan ani. Mao ganin ning pangwartahan ako ni manuka kay kuan ani. A few moments later. Naada ba si pare ron? Mas basig magkataog na kung manok nun ba? Kondisyonon ako ni manuka kay tare na ko ni sunod semana. Ay! Kapit na kung kuan ani ba. Amugas-mugas ako. Bilig ko aning manuka ba. Uy, pre! Hoy pre. Kapit-tapil mo kasi mong manok ng Bisaya. Ah, Bisaya god pre. Di pud maayo ingon ni mong Bisaya ni ako manok kay katulunan ni nakadaog na ingon ra nimong Bisaya. Ah, usay nakarasa na. Kita kong Bisaya na. Diyos kagunit. Ah, usay Bisaya god. Ang kaning gagunit noon Bisaya. Pero kaning manok nako pure gining rasa. Ah, rasa god. Kumuto ko, pagunita ko di. Ah. Di, gunit lang. Ay! Rasa no? Ah, rasa git pre. Ay, tok ka pre. Ayo na na pre. Palanggan ako na. Kaning atong gilalas pre. May pay mga pitaan ni pre. Sige pre. Unya kining Bisaya mong manok. Aw buir na pre, kinakahigot bitaw na. Sige pre, ako ray bahala ng manok nimo. Ako na isulod siguro nga. Ah, sige pre. Pag unara dito sa balkon pre, pag init ra pud hapit. Kay wala na dito ininit. O sige pre. Ay kane, kay walay sudan dito sa balay, sakto jud ni ron. Sakto jud, walay sudan dito sa balay. Dugang yung ka sa akong biktima ron. Impas yung karo sa kuha manuka ka. Karoon na ka. Hey! Peaceful na. Tayo mingaw man. Gutom na po ko ba? At ito, doon ko ilapare. Kasi nahatoy bahaw ng bilin niya dito. Pero magulay tao. Ah, naara ni. Kaya nanimahaw ang bahaw o bulad. Pre! Pre! Ay! Pre! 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 Yato. Ikaw man na pre, abi na ko kinsa. Kinsa pa man dayon laing kumpare? Imong kumpare ni nga gwapo. Ay sig piling-piling pre. Sa mga nga. Unsa man dayong tuyo dire? Mao ganing ni anhi ko dire pre, kay basig naa kay bahaw diyang di magamit ba. Bahaw ra pre. Dagan ya pre. Pero sudan wala jud. Pero ganahan kag sudan, ako'y bahala. Aw, ganahan kayo pre uy. Ayok mao na pre. Kuyogi ka dito kadali, kay kuha na to tong sudan. Tara na pre. Ay, ano sa kadali pre? Nga ako nabilin, kung dagon. Ah, sa man na pre? Ay, nasig pangutana kay mao ni ako ang mga nabiktima na. Ta, Alam na. ayok na ta. Asa man ta pre? Ah, basta una. Matay. Gauna man. Yate. Pre. Oh, ngar sa ba? Ali ba? Ali. Pag nahinay ra, good. Ay, nahinay, good. Wow, na itong sudan. Nakabang. Yan, nalito. Ang ganda. 1 hour later. Pre. Murag kaniya jud ko kabantayan ni ba? Ano man pre? Awara ko to. Kaning mong ipakape. Nga ano man dai na pre? Dilang kali kung inom ni pre. Kaling amigo ta. Ano yung akong giingon nimo pre? Ano yung akong gibuhat para sa akong mga hayupan? Believe jud ko nimo pre. Ay, ako na good ni pre. Meanwhile,
Ala, ila angkol man ilang giukoy-ukoy nga kurungan oh. Taksited man jud ni angkol ron. Kini tugan ta mo. Kul. Inyo manok dito giukoy-ukoy. Na pre. Ako manok ito. Dito ra pa to gibutang nimo sa kurungan. Dali mo kul basig kawaton din yung manok impas gito ron. Ay, ate na! Ay! Ano na kung walang meron? Bakit?